Ang mga gagmay mo'y unang mga priso. Ang mga gagmay mo'y unang masintensyahan. Ang mga gagmay mo'y unang masilutan. Ang mga dagko, perting dugayang ikiha. Kung makiha mga ni, perting dugayang nga madakpan. Kaya makatago pa man. Kung makita na perting dugayang panghusay, i-dribble man sa mga dilatory tactics sa iyang mga abogado, mga abogada. Kaya ito naman siya kwarta. Maabdagdag na po katuig, 15 katuig, 20 katuig, 30 katuig. Tanawang kasos mga Marcos, hantod karon nag-ung-ung pa ang pipila sa mga kaso. 1987 pa nagipasaka, 1988, 1989 pa nagipasaka. Hantod karon nag-ung-ung pa ang mga kaso. Batok sa mga Marcos o sa ilang mga kronis. Kana tungod sa paglangay-langay. Giabusuhan pag-ayo ang mga buslot sa itong sistema sa hustisya. Ya sila'y naglangay-langay, unya eventually basura ilang kaso tungod sa kalangay sa husay. Sila responsable sa kalangay, pero ang gibasol sa mga korte ang prosekusyon. Nanuwa man ninyo mapaspasi ang husay? Nanuwa man ninyo mapresentar inyong mga ebidensya? Ang prosecutors pa hinooy sadaan na sila mo'y naglangay-langay. So, ang ato yung pagtuo, lahi ang mga kaso sa flood control project scandal. Nga tinud-on yun na naleksyon na ta sa naitabo sa pork barrel scandal ni Janet Lim Napolis, nga si Janet Lim Napolis rin na priso, way bisan ako usa ka senador o kongresista nga na priso, doon na untay tulo ka senador na priso, gipabuhian sa kahuman sa termino ni anhing Presidente Noynoy Aquino, pati pa ita. So, kayo na itong nakat-o na ta sa nahitabo sa mga kasos mga Marcos nga na basura. Hapit na nahurot-hurot. Ang mga kaso nag-ungong karon sa mga Marcos, hapit na nahurot ang kabasura. Kaingon nato nga lahi ang flood control projects tungod sa pagpangilabot sa katawhan, tungod sa lapad nga kasuko sa katawhan. Kaya na itong tinud-on ang flood control projects nga way pabor-pabor, wa na ilangay-langay. Yan nadasig ta, kay ang bagong ombudsman si Boying Rimulya, nagsige yung ingon nga ako'y bahala. Mapapriso na before Christmas. Dako kaya itong ikiha. Andam ng mga kaso. Nahumana ang preliminary investigation. Ligon kay mga ebidensya. Airtight ang mga kaso atong ipasaka. Di lang prima facie evidence ang atong ipangita, kundi reasonable certainty of conviction. O yung pag-standard diya sa buhatan sa ombudsman. Samang standard ang iyang gipatuman sa siya pa'y Justice Secretary. Hay manus Boying Rimulya. Huwag kita. Wa na pakita. Ato nakita ni agi mga adlaw ang subuano na lang nga Assistant Ombudsman si Miko Clavano na pula nito pamaliban. Ngano wa sila bagong kasong napasaka, ngano way mga nadakpan. Way bagong mga arrest warrants nga ilang nakuha gikan sa korte. Igol siya ni ingon nga komplikado na kayo ang mga ebidensyang gikinahanglan. Mao nang wa paabuta nga mas dugay ang paghingpit sa mga kaso o mas langay ang ilang pagpasaka sa mga kaso kaysa ilang gipasalig sa atong katawhan. Pero natapos karong adlaw, why apology gikan sa presidente? Muna na kapait sa atong mga opisyal sa gobyerno. Why apology gikan ni DPWH Secretary Vince Dizon? Nakadawat ko sa iyang naman rin sila kining mensahe ba nga giluwatan karong adlaw ang DPWH ang ilang pasalig nga by next year mas ligo na ang mga daan, mas ligo na ang mga taytayan, mas ligo na ang mga infrastructure projects nga ilang tukuron. Wa gid siya moingon, sorry, ipasalig ko before December 15, daghan na kay mga priso, nanay mga kongresista, mga senador nga mga priso, sorry, dili na tinuod. Wa na mo matuman. Among gipaningkamutan pero wa na mo matuman. Nag-expect kong mensahe ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na mga yung pasaylo. Niingon naman yung Presidente nga di siya mo bakasyon sa Pasko kay mutrabaho pa siya pagsubli sa budget sa 2026. Of course, daghan kay trabaho ang Presidente at tibok nasod ba iyang ginuma, pero siya may nipasalig. Siya may nihatag og deadline siyang kaugalingon. Nganuwa man nila matuman. Si Boying Rimulya, kaya na ito, lahi ni siya sa mga opisyal sa gobyerno kay isog, kamao, suhitos balaod, tagigtagbo siya sa kasariling bayan, hangyo siya sa Korte Suprema, paspasan na ito ni. Wa man mapaspas, pertimang langaya. Matapos na lang ang 2026, duha ra kay kaso ang napasaka.
sa flood control projects niya. Gagmay nga mga kaso. Kasos Mindoro, kaso sa Davao Occidental. Ang kasos Bulacan nga may unang nadiskubrihan nga mga ghost projects na tuod karon wa mapasaka ang mga kaso. Pero maikog tiyari sila kaya mga sinumbong ang ilang mga whistleblowers. Kaya kung ipasaka na ng kasuha, mapriso silang Henry Alcantara, si Bryce Hernandez o si Roberto Bernardo. Gawas kon, nahimo na sila mga state witness, i-discharge na sila isip mga sinumbong sa kaso. Pero mahibong ta. Ingon sila pa, paspas kay ni kay ghost projects, ayaw na kay pamatuda ng ghost projects, niya dias Bulacan. Ang unang ghost project na diskubrihan, si Presidente Ferdinand Marcos Jr. mismo, mo ay nakadiskubre. Although klaro mo itong setup. I-survey na tundaan, isublit ng mga dokumento sa DPWH, o sige, kini ghost project ni ang Presidente atong patuon aron bilngig kayo. Ang Presidente mismo, pero siya may nakasikop. Siya ay nakadiskubre. Pero gihanay na tundaan sa mga opisyal sa Malacanang o sa Department of Public Works and Highways. Ang musunod nga mga ghost projects, ang nipahibaw dito sa project site, si Vince Dizon, sa gulan pa niya pamalikas. Na nabayran na mo mga proyekto niya, ghost projects di ay. Pulos to Bulacan. Moto nanganlan ang Wawaw Builders, nanganlan ang Sim Construction, pero hatod karon way kaso na pasaka batok nila. Og sa mga senador o mga kongresista. Si Senador Jinggoy Estrada, Senador Joey Villanueva, o Senador Bong Revilla, pulos ni sila gilambigit ang mga kaso ni Bulacan. So sila ginutay unang mapasaka ang kaso. Hantod karon, way kaso na pasaka batok ining tulo ka mga senador o kani senador. Duha ka senador, usa ka kani senador. Si Chis Escudero, ginganlan ni siya. Na klaro kay mga ebidensya batok niya. Kay si kanhi DPWH Undersecretary Roberto Bernardo mo ginitulong kwarta. O gikasabot niya pila iya pangayoon nga kickback nga manitulong kwarta sa iyang representante nga si Maynard Ngu. Kato negosyante nga si Maynard Ngu. Altas Ngu, wa mapasakayo kaso. Hantod karon. As in, kuto bertang Diskaya og sa taga DPWH. Kuto bertang Saldico og ni Diskaya og taga DPWH. Way laing kongresista, labaw nang way bisan usa ka senador na napasakaan og kaso.